Hindi ko gusto agawin yung posisyon ni Bongbong Marcos. Oo. Gusto ko makita ng taong bayan hanggang sa dulo kung gaano ka walang hiya si BBM. Arita bagaysoon kang BP Sara. Ingon siya nga, BBM. O may plano na si BP Sara nga mangilog. Nya unsa may sigil yung kabalaka niya? Oh. Ang kabalaka ninyo nga pag mawahuman na mo. Siya ay makapuli. Oh, ang oras na ipugni ninyo. Mawito ni mga panghitabo karon, mga kaigsuunan, makaingon ka ba nga di gyud ko mutuo bay nya kining panghitabo sa Senado, kining impeachment, walay kamot mga higalas presidente diri. Bisag unsaon pag yun nimo BBM og pagkaaron ingnon nga wa kay labot. I talk to my worthy Magkalapiti pagkag pamakak. Mga wiwi pa ng imo ngabil sigig pamakak. Na imo antiklero ningon, the executive controls the narrative of the politics nowadays. O sa pasabot niya na mga higala. Kung unsa ning nahitabo, makita nyo sa telebisyon, magkakaigsunan, dakong posibilidad nga, kabobot o ni, o mo ni pagbuot mga higala ning Ginuos Pilipinas. Pinuha! Nga na makaingon na kung Ginuos Pilipinas. Pati mga obispo, nga dati mga higala, mga anti-martial law, mga anti-human rights violation, mga higala nahitabo sa martial law, karon mga higala hilom pastanan. O ang ilan na mahigalang ang ilan na magahigalang ilan na nung gikalaban karon si BP Sara. Bullseye! Bullseye! Ngita lang yung silag hanukan ba? No? At maminahon sa si BP Sara kay bago pa ni asa ni mapaingon na to istorya kulata ko ba noon ng sige Gab. XFM Katropa! Ako, I am the constitutional successor, no? I am the next in line. Tama. Ayon sa ating constitution. At meron akong sinumpaan. Laibog si Claire. Noong ako ay nag-assume ng Office of the Vice President. At nakalagay doon that I will preserve and defend the Constitution. So, wala sa aking mga kamay ang pagsasagawa ng extra constitutional means, no? To overthrow the current administration. At hindi ko din gusto yon. Hindi ko gusto agawin yung posisyon ni Bongbong Marcos. Oh. Gusto ko makita ng taong bayan hanggang sa dulo kung gaano ka walang hiya si BBM. Una, si BP Sara bagay-gala, tama man na. Siya ang constitutionally, may gala, according sa atong balaod, siya ay successor. Di man na malalis ni Dilima. Di na malalis ni Ridon. Di na malalis ni Luistro. O ni Bisan, kinsa di mga higala nga naman, gipili na sa tao. Siya mga higala ang sumusunod. Karon, June 12 man ang konteksto ni ini, niya tumanggong June 12, ni ugong mga higala ang mga balita, nga lagi magkagubot kuno. No? Mo na, puriso, ang Malacanang, giputos niya magahigala ang iyang kaugalingon og barbed wire. Pinuha! Tinuod na. Giputos niya mahigala yung sarili og barbed wire. No? Lisang yun siya pag-ayo. Kaya mo lagi na ako na destabilization, etc. etc. Nga wa may mga unod. Bisan ka nang giingon nila mga higala nga hulga sa Senado. Hindi ba nila na makumpirmar? Ilala na mga paukyab karon lagi kay gusto nila mga higala nga paphaon kining grupo ni Cayetano. Bullseye! Bullseye! Padayon nun tani. No, si BP Sara mga higala, siya magyud ang successor. Matod ba niya, siya ang successor, niya di sad niya sa iyang pagpanumpay si Vice Presidente, nanumpa siya nga suportahan niya mga higala, no? Dili siya bagay higala
mo supak. Dili mo supak in not in the sense nga di gid mo uyon-o nga mo uyon-uyon na lang kun dili katong gitakda sa atong konstitusyon dito niya supakon. Panalitan siya may vice president, well, bahala pag kontra sila politically sa presidente mga higala, she has to respect the office. Bahala ko na siya respeto anang tao. Yeah. Bahala gwa na kay respeto anang tao. But BP Sara has to respect the office of the president. Kanang opisina ba? Nga naman, kinala niya ng iyang respetohon, nga naman, sunod siya na sa imong lingkod, ya? Oh, ano makaingon, magkakatrabang, ano, kinsa na gusto nyo balingkoron, Australianes? Kung gusto mo may gala nga unlod nagmaayo na yung Pilipinas, sala, pamutar mo anang grupong Trillanes. Mauna may tabo, mga igala, undangon na nato ng kalaki na to, Gab. No, kung si Trillanes naman lang, o silang Risa naman lang padagon sa mga tao o sa Pilipinas, may gala, mupalhin na kung Indonesia. Ay! Total, maumaora man tagdagway sa mga Indonesian ba? Imagine daw ka na sila, may gala, may mamahimong magdumalas Pilipinas. Bullseye! Bullseye! So tama man ang BP Sara. Siya man gyud may gala ang successor. Pero kana, lain kayo na sa buot mga igala nila, Auntie Claire. Alang-alang, Auntie Claire, sabay gusto ni mo, Auntie Claire, ikaw may successor? Pinuang! Galambi rang simod mga igala ning tibag ha?